Kini ang pipila sa aksidente kunong mga panghitabo. Ang lokasyon sa yuta diha sa galaksiyang Milky Way o sa sistema solar, maingon man ang orbito, pagkahirig, gikusgon sa pagtuyok ug ang bulan niini. Ang magnetic field ug atmosfera nga nagsilbing duplik sa lipod. Ang mga siklo nga nagapasikuli ug nagahinlo sa hangin ug tubig. Sa magbasa kaniini, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kini bang mga kinaiyahan sa yuta bitong halag-iya o gituyo pagdisenyo? Eksaktong address sa yuta. Unsay imong i-apil kung magsulat ka sa imong address? Tingali imong isulat ang imong nasod, syudad o karsada. Aging pagtandi, ang nasod sa planetang yuta mao ang galaksiyang Milky Way. Ang syudad niini mao ang sistema solar. Ang adlaw ug ang mga planeta niini. Ug ang karsada niini mao ang orbito sa yuta diha sa sistema solar. Tungod sa kauswagan sa astronomiya ug pisika, daghang natukad ang mga siyentipiko bahin sa mga bintaha sa atong espesyal nga luna diha sa universo. Ang atong syudad o sistema solar nahimutang sa eksakto gayud nga lokasyon diha sa galaksiyang Milky Way. Dili sobra kaduol ug dili pud sobra kalayo sa sentro niini. Kining gitawag sa mga siyentipiko nga kapuyang dapit, gusto gidaghanon sa kombinasyon sa mga kemikal nga makasuportar og kinabuhi. Kung malayo-layo kini sa sentro sa galaksiya, nihit kining mga kemikala. Kung doon rapod, kining dapita peligroso tungod sa hilabihan kadaghang makamatay radyasyon o ubang mga elemento. Kita nagpuyo sa kinamaayuhang lokasyon, nagingon ang magasing Scientific American. Ang kinamaayuhang karsada. Ang karsada o orbito sa yuta mao ang kinamaayuhan diha sa atong syudad nga sistema solar. Ang gilayon niini nga orbito gikan sa adlaw maoy mga 150 milyones kilometros nga nahimutang sa lugar nga kapuy-an kay ang temperatura dinhi makasuportar og kinabuhi. Dugang pa, ang agianan sa yuta halos lingin. Busa ang atong distansya gikan sa adlaw halos dili mag-usab-usab sa tibuok tuig. Sa laing bahin, ang adlaw maoy hingpit nga planta sa enerhiya. Kini walay kausaban, husto gidakon o nagpabugag hustong gidaghanon sa enerhiya. Tukma gayud na gitawag kinig espesyal kaayong bituon. Ang kinamaayuhang silingan. Ang bulan mao ang kinamaayuhang silingan sa yuta. Ang gidakon niini halos konter siya lang kung itandi sa gidakon sa yuta. Usa kung ikumparar ang gidakon niini sa ubang mga bulan sa atong sistema solar, ang atong planeta dako-dako bulan. Kini ba nagkaato lang? Imposible. Una, ang bulan maoy makapataog o makapahunas sa dagat na importante sa yuta. Ang bulan usab dakong tabang sa pagbalanse sa paghirig o pagbiyo sa yuta. Kung dili paingon niini pagkadisenyo ang bulan, ang atong planeta magkarag-karag sa magkasin. Ang moresulta nga kausaban sa klima, pagtaob o paghunas, o uban pang mga kausaban, makahatag og dakong kadak. Ang eksakto kaayong pagkahirig o pagtuyok sa yuta. Ang pagkahirig sa yuta nga mga 23.4 grado mao'y nakapabalanse sa tinuig nga siklo sa panahon, sa temperatura, o sa lain-laing klima sa tibuok yuta. Ang pagkahirig sa atong planeta, eksakto ra gayud. Sumala pa sa librong Rare Earth, Why Complex Life is Uncommon in the Universe. Tungod sa pagtuyok sa yuta, ang gitason sa adlaw o gabi, eksakto ra gayud. Kung hinay ang pagtuyok, mas taas ang mga adlaw ug ang katunga sa yuta nga bantang sa adlaw, mapaig ug ang pikas nga bahin, mahilo. Kung busog, mahimong pipilan na lang ka oras ang usa ka adlaw ug moresulta way hunong ang mga pagpagyo ug uban pang makadaot nga mga epekto. Mga salibot sa yuta. Ang wanang mao'y peligroso kaayong dapit nga punog makamatay radyasyon ug dagko kaayong mga bato. Apan ang atong asol nga planeta murag naglupad sa tunga sa pinusilay sa wanang nga dili maigko. Ngano? Kaya ang yuta gipanalipdan og katingalahang mga salipod, usa ka pwersado kaayong magnetic field ug maayong pagkadisenyo nga atmosfera. Ang magnetic field sa yuta. Ang sentro sa yuta mao'y nagtuyok nga bulang puthaw nga nagbaga. Nga tungod niini ang atong planeta dunay dako kaayo og pwersadong magnetic field nga moabot hangtod sa wanang. Kini nga taming sa yuta na nalipod kanato batok sa kusog kaayong radyasyon gikan sa wanang o sa uban pang makamatay mga elemento gikan sa adlaw. Lakip niini nga mga elemento mao ang solar wind
nga walay huno nga nagpagawas og enerhiya sama sa mga proton o elektron. Ang solar flare nga sa pipila lang ka minuto mupabugag enerhiya nga sama kag kusog sa bilyon-bilyong hydrogen bomb. Ug ang mga pagbuto diha sa ibabang bahin sa adlaw nga nagpagawas og bilyon-bilyong toneladang materya ngadto sa wanang. Makakita kang ebidensya sa panalipod nga imong madawat gikan sa magnetic field sa yuta. Ang solar flares ug ang mga pagbuto sa ibabang bahin sa adlaw makapagulaghayag kayong mga aurora nga makita sa ibabang bahin sa atmosfera tuol sa mga magnetic pole sa yuta. Ang atmosfera sa yuta. Ang atmosfera naghatag kanatong oksiheno nga atong maginhawa og ubang mga gas aging dugang proteksyon. Ang ibabang bahin sa atmosfera, ang stratosphere, dunay usa ka matang sa oksiheno nga gitawag og ozone nga mosuhop og kutob 99% radyasyong ultraviolet o UV. Busa ang ozone layer nagapanalipod sa daghang matang sa kinabuhi, lakip na sa tao o plankton nga maoy tuburan sa kadaghanan sa atong oksiheno matok sa kamatayang radyasyon. Ang gidaghanon sa ozone diha sa stratosphere nagdepende sa puwersa sa radyasyong UV. Busa ang ozone layer maoy usa ka pwersado ug epektibo kaayong salipod. Ang atmosfera nagapanalipod usab kanato batok sa adlaw-adlawng pagbombardiyo sa milyon-milyong bato sa wanang nga lain-lain og gidakon gikan sa gagmay kaayo ngadto sa dagko kaayo. Ang kadaghanan niini masunog diha sa atmosfera ug mahimong mga bulalakaw. Apan ang radyasyon nga kinahanglanon sa kinabuhi makalapo sa salipod sa yuta sama sa init ug sa kahayag. Ang atmosfera makatabang pagani sa pagpagkanap sa init palibot sa yuta. Ug kung magabi, ang atmosfera nagsilbing hapol aron dili daling muhungaw ang init. Ang atmosfera ug ang magnetic field sa yuta maayo kaayong pagkadesinyo nga wala gihapon matugkad hangtod karon. Ingon usab niini ang mga siklo nga nagsuportar sa kinabuhi sa yuta. Mga siklo nga kinahanglanon sa kinabuhi. Kung ang supply sa preskong hangin ug tubig sa syudad putlon ug ang mga imbornal niini sa pungan, ang mga tao magsakit ug dayon mamatay. Apan panandong na kini, ang atong planeta dili sa magrestoran, diin ang pagkaon ug mga supply gikan pa sa gawas ug ang basura ilabay didto. Ang hinlong hangin ug tubig nga atong gikinahanglan dili pinadala gikan sa wanang ug ang basura dili usab ipasakay og rakit aron didto ilabay. Musa sa unsang paagi ang yuta nagpabiling hinlo ug kapuy-an tungod sa mga siklo sa kinaiyahan sama sa tubig, karbon, oksiheno ug nitroheno nga gipatin-aw o ipakita dinhi. Ang siklo sa tubig. Ang tubig importante sa kinabuhi. Ang tao mamatay kung dili makainom og tubig sa pipila lang ka adlaw. Ang siklo sa tubig naghatag og hinlong tubig sa yuta. Kini dunay tulo ka proseso. Una, ang init sa adlaw mopaalis sa tubig paingon sa atmosfera. Ikaduha, ang manibugog na inalisngaw ni ining hinlong tubig mahimong panganod. Ikatulo, dayon ang panganod mahimong ulan, nanibugog na ulan, yelo o niebe na ialisngaw na usab, busa nagtapos sa siklo. Unsa kadaghang tubig ang marisiklo tuig-tuig. Sumara sa banabana, igo nga masanapan ang yuta sa gilat mong kapin sa duhag tunga kapie. Ang siklo sa carbon dioxide ug oksiheno. Aron kita mabuhi, kinahanglang mohanggap kita og oksiheno ug ang atong hinanggap mogawas ingong carbon dioxide. Kay naginhawa man ang bilyon-bilyong tao ug hayop, nganong dili mahutdan ang atong atmosfera og oksiheno ug masubrahag carbon dioxide. Tungod kini sa siklo sa oksiheno. Una, sa proseso nga photosynthesis, ang tanom mosuhop og carbon dioxide nga binuga sa tao ug hayop. O kini og ang enerhiya sa sidlak sa adlaw gamiton sa pagpatunghag carbohydrate ug oksiheno. Ikaduha, inighangab natong oksiheno, gitapos nato kanang siklo. Kining tanan nagakahitabo sa hinlo, hapsay ug linawng paagi. Ang siklo sa nitroheno. Importante usab sa kinabuhi sa yuta ang organikong mga molekula sama sa protina. Ang nitroheno gikinahanglan sa pagpatungha niini nga mga molekula. Ang atong atmosfera dunay mga 78% ni anak nga gas. Himuon sa kilat ang nitroheno ingong mga substansya nga subhon sa mga tanom. Dayon hilison kini sa mga tanom sa paghimog organikong mga molekula. Kung kaunon sa mananap ang tanom, maapil usab og kaon ang nitroheno. Inig kamatay sa tanom o mananap, tugtaon sa bakterya kini nga nitroheno. Busa kini mabalik sa yuta o sa atmosfera. Hingpit nga pagresiklo.
Tungod sa modernong teknolohiya, toniladang makahilo og dili maresiklong hugaw ang mapatungha sa mga tao tuig-tuig. Apan ginaresiklo sa yuta ang tanang basura niini pinaagi sa maayong kaayong mga proseso sa kimika. Sa imong hunahuna, sa unsang paagi mitungha ang sistema sa pagresiklo sa yuta? Kung ang proseso sa kalikupan sa yuta mitungha lagiya, imposibleng mahimong hingpit ang proseso niini sa paghinlo sa kalikupan. Nag-ingon ang magsusulat bahin sa relihiyon ug siyensya nga si M.A. Corey. Muuyog ka ba sa iyang giingon? Aniya pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Nagtuo ka ba nga gituyo pagdisenyo ang mga kinaiyahan sa yuta? Kung mao, hain sa ibabaw ang makapakumpinser kaayo kanimo. Unsay imong itubag ni atong mo insister nga ordinaryo lang ang yuta, nga laing bunga lang kini sa proseso sa evolusyon. Aniya pa'y dugang impormasyon. Punog kinabuhi. Walay nahibalo kung unsa kadaghang espisye dinhi sa yuta. Gimadaban nga kini moabot og mga 200 sa 1 ka milyon. Unsa ka kaila pag kinabuhi sa atong planeta? Yuta. Ang usa lang kagatos ka gramong yuta dunay 10,000 ka espisye sa bakterya, gawas pa sa mga mikrobyo. Ang uban niini nagpuyo mga 3 kilometros granom sa yuta. Hangin. Gawas pa sa mga langgam, kabog o mga insekto nga manglupat, ang kahanginan punog pollen o ubang mga spore, liso o sa pipila ka dapit, libo-libong matang sa mikrobyo. Ang mikrobyo diha sa kahanginan sama kadaghan sa mikrobyo diha sa yuta, matod pa sa magazine Scientific American. Tubig. Daghan gihapon kita wala mahibaloy bahin sa kadagatan kay dako kayo gasto ang mga siyentipiko sa pagtuo niini. Bisan ang kagaangan nga naara sa kamabuan o kisigihag panuki-duki, gipuy-an og milyon-milyong espisye nga wala pa mailhi. Kini bang nagkalidadis nga matang sa kinabuhi mitunghalag iya? Daghan ang muuyon sa magbabalakin sa misulat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, buhi-huba, sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Ang yuta na puno sa imong mga binuhat. Salmo 104:24. Sa footnote, ang Biblia nag-ingon nga Jehova ang ngalan sa Dios. Salmo 83:18. Balik sa parako. Kinsay nakauna sa pagdisenyo niini? Ang mga siyentipiko o mga inhenyero karon nagpatudlo sa mga tanom ug hayop. Sila nagtuo og nangopya sa disenyo sa nagkalain-laing mananap sa kanatan sa siyensya nga gitawag og biomimetics sa paghimog bag-ong mga produkto o sa pagpauswag sa nagama ng mga produkto. Sa magbasa ka sa mosunod nga mga pananglitan, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kinsa kayo'y angay pasidunggan niini nga mga disenyo? Pagtuon sa kapay sa balina. Unsay makatunan sa mga tigdisenyo og aeroplano gikan sa balinang hampa. Daghan kaayo. Ang dako ng balina motimbang og mga 30 toneladas sa makabugat sa truck kakargado o gahig lawas na may kapay asa magpako. Kining 12 metros nga mananap liksi kaayo diha sa tubig. Interesado ang mga tigduki-duki kung sa unsang paagi makaliyok-liyok kining gahig lawas nga mananap sa gamay kaayong sirkulo. Ilang nadiskubrihan nga ang sekreto anaa sa korte sa kapay. Ang atubangang kilid sa kapay lahi sa pako sa aeroplano kay kini gibangon. Dihang maglangoy, kini mga gibhang makapaboylo sa balyen na paibabaw ug mopamiro sa pagbutang sa tubig. Sa unsang paagi, ang magazine Natural History nag-ingon nga tungod sa mga gibhang sa kapay, ang tubig mo boylo pag-agos na patuyo na walay sabal. Bisag tuto kaayo ang lawas niini nga nagpasaka ibabaw sa tubig. Asa magamit kining ilang nadiskubrihan? Ang pako sa aeroplano nga kwartihon ug sama niini, magkinahanglan pipila lang kakapay-kapay diha sa pako ug uban pang mekanismo nga gamiton sa pagkontrolar sa hangin. Kining pako mas luwas ug masayon mintinahon. Ang ekspertong biomechanica si John Long nagtuo nga sa dili madugay ang mga aeroplanong jet gibangon na unyag mga pako. Pagkopya sa pako sa kanaway. Ang pako sa aeroplano sama nagkorte sa mga pako sa langgam. Apan gipauswag pagkinig maayo sa mga inhenyero. Ang new scientist nagtaho nga ang mga tigduki-duki sa University of Florida naghibog sampol nga eroplano nga gipalupad pinaaging remote control nga makapundo, makasakdop o makasakag kalit sa magkanaway. Makalupad og sama niini ang kanaway pinaagi sa pagtiko sa ilang pako diha sa mga rutahan sa siko ug abaga. Gidisenyo gingon niini ang pako sa 24 pulgadang sampol nga eroplano na dunay gamay motor nga mokontrolar sa mga tukog-tukog nga metal na magpalihok sa pako, sumala pa sa magasin. Pinaagi ni ining mayong pagkadisenyo nga pako
Ang gagmay nga aeroplano makapundo o makasakdop taliwala sa habog ng mga building. Ang ubang mga gawanin sa militar, interesado sa paghimog ingon niini kasayon maniobrahon nga aeroplano nga magamit sa pagpangitag bakterya o kemikal nga mga hinagiban diha sa dagkong mga syudad. Pagkopya sa tiil sa kanaway. Ang kanaway dili mo kaging sa katugnaw bisag magtindog sa yelo. Ngano? Ang sekreto mao ang talagsaong disenyo sa parte sa lawas sa mananap nga nanimuyo sa bugnong mga dapit. Ang kanaway dunay countercurrent heat exchanger. Aron masabtan kun unsa kini, paghanduraw og duha ka tubo nga nagtapat. Ang usa ka tubo giagusan og init nga tubig ug ang pikas bugnaw. Kung ang init o bugnang tubig moagi sa tubo sa samang direksyon, mga katunga sa kainit gikan sa init na tubig mabalhin sa bugnaw. Apan kung magsugat ang direksyon sa init o bugnang tubig, halos ang tanang kainit gikan sa init na tubig mabalhin ngadto sa bugnaw. Kung magtindog ang kanaway diha sa yelo, ang heat exchanger sa mga tiil niini magpainit sa dugo dihang mobalik kini sa bugnawng tiil sa langgam. Ang heat exchanger nagtipig sa kainit sa lawas sa langgam o nagpabilin sa kainit diha sa iyang mga tiil. Gihubit sa mechanical o aeronautical engineer na si Arthur P. Frass, kini nga disenyo ingong usa sa kinamaayuhang heat exchanger sa kalibutan. Kini nga disenyo talagsaon kaayo mao nga kopya kini sa mga inhinyero. Kinsay takos pasidunggan. Ang National Aeronautics and Space Administration naghimog daghang tiil nga robot nga murag tanga. Ug ang mga inhinyero sa Finland nakahimog traktor nga unom ug ligid na makasaka sa bisan unsang babag sa magdakong insekto. Ang ubang tigduki-duki nakaimbentong panapton nga dunay mga taklog-taklo nga motakop ug musira sama sa mga ba sa bunga sa kahoy pino. Ang panapton makapaangay sa temperatura sa lawas sa nagsulod. Sa kapabrikang sakyanan naghimog awtong sa magkorte sa kaban-kaban aminos ang pagbutad sa tubig. Gitunan usab sa ubang mga tigduki-duki ang disenyo sa likong kabahang sa lapas sa tuyo nga makahimog mas gaan ug mas likong taming sa lawas. Sanglit daghan man kaayong maayong ideya ang natutyan gikan sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki naghimog listahan sa libo-libo nilang nadiskubrihan diha sa kompyuter. Ang mga siyentipiko makakuha ng impormasyon gikan niini dihang mangita silang mga solusyon gikan sa kinaiyahan alang sa ilang mga problema sa disenyo. Nag-ingon ang economist. Ang mga impormasyong nahipos gitawag og mga patente nga iya sa kinaiyahan. Sa naandan, ang tagiya sa patente mao yung usa ka tawo o kompanya nga nagparehistro sa naimbentong ideya o makina. Nag-isgot bahin ni ining patente nga iya sa kinaiyahan nga gisunod diha sa kompyuter, ang The Economist nag-ingon. Sa pagtawag sa mga disenyo nga patente nga iya sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki nagpasiog na lang nga ang kinaiyahan mao gayud ang tag-iya sa patente. Sa unsang paagi nakaimbento ang kinaiyahan niining talagsaong mga ideya. Daghang tigduki-duki moingon nga ang talagsaong mga disenyo sa kinaiyahan mao itungod sa minilyong katuigan nga proseso sa ebolusyon. Apan ang ubang mga tigduki-duki lahi og konklusyon. Diha sa The New York Times sa Pebrero 7, 2005, ang mikrobiologo nga si Michael J. Behe nagsulat. Ang disenyo nga makita sa kinaiyahan naghatag og simple ug makapakumbinser nga argumento. Kung ang hitsura, paglakaw ug tingog niini samag itik, dili na mistil mangita pa kitag ebidensya sa pagpamatuod nga dili kini itik, kay itik man gyud kini. Unsay iyang punto? Kung klaro ang disenyo, dili ka pangulipas nga dunay nagdisenyo. Ang inhinyero nga nagdisenyo og mas luwas, mas epesyenteng pako sa eroplano, takos pasidunggan sa iyang disenyo. Sa susama, ang inventor nga nagdisenyo og komportableng mga panapton o mas epesyenteng sakyanan, takos pasidunggan sa iyang disenyo. Gani ang pabrika nga mokopya sa disenyo sa laing tao ug dili mo ila sa naghimo sa disenyo, maisip na kriminal. Usa pa landunga kini. Ang hawod kayo mga tigduki-duki nangopya sa disenyo sa kinaiyahan sa pagsulbad og lisod nga mga problema sa inhenyerya. Apan ipasidungog sa uban ang naimbento nga talagsaong disenyo na kinopya lang gikan sa kinaiyahan ngadto sa walay kinaatmang ebolusyon. Makatarunganon ba kini? Kung ang kopya na kinahanglag intelihenteng tigdisenyo, unsa pa kaha ang orihinal? Kinsa ang takos pasidunggan? Ang maestro inhinyero o ang estudyante nga nangopya lang sa iyang mga disenyo? Ang makatarunganong konklusyon. Human sa pagsusi sa ebidensya nga disenyo ang kinaiyahan, daghang tawo muuyon sa magsusulat sa Biblia nga si Apostol Pablo kinsa miingon. Ang dili makitang mga hiya sa Dios, bisan ang iyang walay katapusang gahom ug pagka-Dios, tinaw makita sugat sa paglalang sa kalibutan padayon,
kay kini maila pinaagi sa mga butang nga gihimo. Roma 1:19 o 20. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Mutuo ka ba nga aksidente lang nitong haang maayo kayong disenyo diha sa kinaiyahan? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang kinabuhi mura lang gidisenyo? Gidisenyo ba kini? Kung ang kopya na kinahanglan tig-disenyo, di ba nagkinahanglan usab og tig-disenyo ang orihinal? Hilo. Gama sa tao. Ang Kevlar mao gama sa tao nga hilo nga sagad gamiton sa paghimog jacket nga dili malapsag bala. Ang paggama ni ini nagkinahanglan grabing kainit ug makadaot nga mga kemikal. Gama sa kalalangan. Ang usa ka matang sa kaka makahimog 7 ka matang sa hilo. Ang kinaligunang hilo pagitawag og dragline silk mas gaan kaysa gapas apan mas lig-on kaysa puthaw ug sa Kevlar. Kung padakon ang balay sa kaka nga ingon kadako sa tulaanag putbol ug ang matag hilo ni ini mga medya pulgada kabaga nga 2 pulgadas ang gilayon gikan sa matag hilo kini makapahunong og dakong aeroplano nga naglupat. Ang kaka mogamit lang tubig sa paggamag dragline silk ug dili kini magkinahanglan grabing kainit ug mga kemikal. Nabigasyon. Gama sa tao. Ang ubang pasahero mga aeroplano dunay mga kompyuterisadong autopilot system nga mogiya niini sa paglupad ug sa paglanding. Ang computer nga gigamit sa usa ka gieksperimentohang autopilot system sama ra credit card kadako. Gama sa kalalangan. Ang Monarch nga alibangbang nga may utok nga ingon kagamay sa tumoy sa bulbin molalin og mga 3,000 kilometros gikan sa Canada paingon sa usa ka gamayng lasang sa Mexico. Kini nagdepende sa adlaw para sa iyang pagnabigar o kini makapasibo sa pag-irog sa adlaw. Lente. Gama sa tao. Ang mga inhinyero nakagamag artificial nga mata nga dunay 8,500 ka lente diha sa luna nga ingon kagamay sa ulo sa dinagong. Kini nga mga lente mahimo magamit diha sa mga high-speed motion detector o diha sa nigpis kaayong mga kamera na makapokus sa daghang anggulo. Gama sa kalalangan. Ang matag mata sa alindanaw dunay mga 30,000 ka lente. Kini mga lentiha makapokus og nagkalain-laing mga anggulo. Ang daghag lente nga mga mata sa alindanaw makaalinggat dayon na dunay naglihok. Evolusyon. Kabakakan o kamatuoran niini. Kung tinuod nga init ang adlaw, labaw ng tinuod ang evolusyon. Matod pa sa iladong siyentipiko nga nagtuog evolusyon nga si Professor Richard Dawkins. Bitaw, tinuod nga init ang adlaw sumala sa mga eksperimento ug obserbasyon. Apan napamatud-an ba usab sa mga eksperimento ug obserbasyon nga tinuod ang evolusyon? Sa dili pa nato kanatubagon, doon na una kita'y klaruhon. Namatikdan sa daghang siyentipiko nga sa paglabay sa panahon, mahimong mausab og jutay ang liwat sa buhing mga linalang. Pananglitan, sa dihang ang tao magbaliwat og iro, sila makapili grasa sa pagpatunghag liwat nga mubugtiil o taas og balhibo kaysa giliwatan niini. Sa footnote, ang pagpaliwat og laing rasa makawala sa pipila ka obra sa gene. Pananglitan, ang kagamay sa iro nga daksan mao'y resulta sa dili normal nga pagtubo sa aludod niini, mao nga nainano kini. Balik sa parapo, kini nga kausaban gitawag sa ubang mga siyentipiko og microevolution. Apan ang mga evolutionista nagtudlo nga ang gagmayng kausaban anam-anam nga natingob sa bilyon-bilyong katuigan o nagpahinabog dagkong kausaban aron ang isda mahimong amphibian, mananap nga mabuhi sa tubig ug mamala, ug ang samag aliwas nga linalang mahimong tao. Kining gituohang dagkong kausaban gitawag og macroevolution. Pananglitan, si Charles Darwin nagtudlo nga kung kita makakita gagmayng kausaban, posible usab nga dunay mas dagkong kausaban nga wala pay nakakita sukat. Siya nagtuo nga sa taas kaayong panahon, ang ubang orihinal o ang gitawag og simpleng matang sa kinabuhi, anam-anam nga nagakausab, pinaagi gagmay kaayong kausaban, ug nahimo nga milyon-milyong nagkalain-laing matang sa kinabuhi sa yuta. Para sa kadaghanan, daw makatarunganon kini. Sila mo ingon, kung dunay gagmayng kausaban ang usa ka espisye, dili ba ang evolusyon makapatungha usab og dagkong kausaban paglabay sa taas ka panahon? Sa footnote, bisan tuod ang pulong espisye, kanunay gigamit dinhi, kini dili makita sa basahon sa Biblia nga Henesis. Mabasa din ha ang pulong matang nga daghag kahulugan. Ang giingon sa mga siyentipiko nga kausaban sa bag-ong mga espisye, mao ilain lang ang klase sa usa ka matang, sumala sa pagkagamit ni anang pulong nga diha sa Henesis. Balik sa parapo.
Apan sa pagkatinuod lang, ang evolusyon gipasukat ni ining tulo ka kabakakan. Kabakakan 1. Ang mutasyon nagtaga ng materialis nga gikinahanglan sa pagpatunghag bag-ong espisye. Ang macroevolution gipasukat sa pagtuo nga ang mutasyon, aksidenteng mga kausaban sa genetic code sa mga tanom ug mananap, makapatunghag bag-ong mga espisye ug focus bag-ong mga pamilya sa tanom ug mananap. Kamatuoran. Ang mga kinaiyahan sa usa ka tanom o mananap gitino na diha sa mga instruksyon nga anaa sa genetic code, ang mga blueprint o plano nga anaa sa uyok sa matag selula. Sa footnote, gipakita sa panukid-duki nga ang cytoplasm sa selula, ang habol-habol niini o ang uban pang parte dunay papel sa pagpormag usa ka organismo. Balik sa parapo, nadiskubrihan sa mga siyentipiko nga ang mutasyon makapausab sa mga liwat sa mga tanom ug mananap. Apan makapatungha bagayod ang mutasyon og bug-os bag-ong espisye, unsay gipakita sa usa ka siklong pagtuon labot sa gene. Sa ulahing katuigan sa 1930, maikagong gidawat sa mga siyentipiko ang usa ka bag-ong ideya. Sila nagtuon na nga ang natural selection, ang proseso diin ang organismo mas makapasibo sa palibot niini o posibleng mabuhi o musanay, makapatunghag bag-ong espisye sa mga tanom pinaaging aksidenteng mutasyon. Usa para nila, ang artipisyal o hinikay sa tao nga mutasyon makapatungha usab og bag-ong espisye apan sa mas epesyenteng paagi. Nahinam ang kadaghanang biologo o eksperto nga nanuki-duki sa gene o ilabi na ang mga tigpaliwat o mga tanom o mananap. Matod pa ni Wolf Eckhard Lonig nga siyentipiko sa Max Planck Institute for Plant Breeding Research sa Germany. Sa footnote, si Lonig nagtuo nga gilalang ang kinabuhi. Kaugalingong opinyon lang ni Lonig ang iyang gipanulti ni ining artikuluha o walay labot ang Max Planck Institute for Plant Breeding Research. Balik sa parapo. Ngano, si Lonig nga migugol og mga 30 ka tuig sa pagtuon sa pagpabag-o sa gene sa mga tanom aron makapatunghag laing liwat nga tanom, miingon. Ang mga tigpanukit-uki nagtuo nga panahon na sa pag-usab sa naandang paagi sa pagpaliwat sa mga tanom ug mananap. Nagtuo sila nga pinaagi sa pagpaobra o pagpilig maayong gene nga nausab pinaaging mutasyon, makapatungha sila bag-o o mas maayong mga tanom o mananap. Gani ang uban nagtuo nga sila makapatunghag bug-os bag-ong espisye. Isudan sa mga siyentipiko sa Amerika, Asya ug Europa, ang dakong pundo nga programa sa pagpanukid-uki nga nagamit og mga pamaagi sa pagpadali sa proseso sa evolusyon. Unsay resulta human sa kapin sa 40 ka tuig nga panukid-uki. Bisag dako gasto, maingon ang tigpanukid-uki nga si Peter von Singbusch, ang mga eksperimento sa pagpatunghag mas maayong matang sa tanom ug mananap pinaaging irradiation sa pagpaobra sa mutasyon, wala mosalir. Og si Lonig miingon, sa katuigan sa 1980, ang gilauman ug gikahinaman sa mga siyentipiko nahugno. Ang pagpaliwat pinaaging mutasyon ingong lahi nga natad sa panukid-uki gihunong sa mga nasod sa kasadpan. Halos tanang mutant, tanom o mananap nga napatungha pinaaging pagpabag-o sa gene na nga matay o mas huyang kaysa ihalas nga mga matang. Sa footnote, nakita sa resulta sa mga eksperimento nga gidaghanon sa bag-ong mga mutant nagkasyutay, samtang usa lamang kamatang sa mutant ang kanunay manungha. Dugang pa, walay usa ka porsyento sa mutant nga mga tanom ang napili aron tun-an, ug walay usa ka porsyento niini ang mapuslan. Apan walay pugos bag-ong espisye ang napatungha. Kay wala man mosalir ang pagpasanay sa mga mananap o ilabi na sa mga tanom pinaaging mutasyon, kini gihunong. Balik sa parapo. Bisan pa niana, tungod sa impormasyon nga nahipos gikan sa mga usa ka gatos ka tuig nga panukid-uki ilabot sa mutasyon o ilabi na sa 70 ka tuig nga pagpaliwat pinaaging mutasyon, may nasuta ang mga siyentipiko bahin sa katakos sa mutasyon sa pagpatunghag bag-ong espisye. Human sa pagsusi sa ebidensya, si Lonig miingon, ang mutasyon dili gayud makapatunghag usa ka bug-os bag-ong espisye gikan sa orihinal nga espisye sa tanom ug mananap. Kini napamatud-an diha sa tanang eksperimento ug mga resulta sa panukid-uki labot sa mutasyon sa ika-20 siglo ug sa mga balaod sa kalagmitan o loss of probability. Usa mausa ba sa mutasyon ang usa ka espisye ngadto sa usa ka bug-os bag-ong matang sa tindagan? Ang mga ebidensya nagpakita nga dili gayud. Tungod sa panukid-uki ni Lonig, siya nakaingon nga ang espisye nga lahi og gene gikan sa ubang espisye dunay mga limitasyon nga dili malapas pinaaging aksidenteng mutasyon. Pagdakod unsay buti pasabot sa mga impormasyong nahisgutan na. Kung ang mag-iitang mga siyentipiko dili makapatunghag bag-ong espisye pinaaging artificial nga pagpatungha o pagpilig maayong mutasyon, mahimo kini sa walay utok nga proseso sa evolusyon.
Kung ang panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili makapatunghag usa ka bug-os bagong espisye gikan sa orihinal nga espisye, nangiun sa man pagkalaki nga tunay nahitabong macroevolution. Kabakakan 2. Ang natural selection nakapatunghag bagong espisye. Si Darwin nagtuo nga kanang iyang gitawag og natural selection makapatunhay sa mga matang sa kinabuhi nga makapasibo sa ilang palibot, samtang ang mga buhing organismo nga dili makapasibo mamatay ra. Ang mga evolutionista karon nagtudlo nga kung ang espisye modaghan og mahilain, mopili ang natural selection og liwat nga makapasibo sa ilang bagong palibot. Usa nagtuo ang mga evolutionista nga kining bagong liwat sa kadugayan mahimong bug-os bagong espisye. Kamatuoran. Samala sa naiskutan na, ang ebidensya sa panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili gayud makapatunghag bug-os bagong matang sa mga tanom ug mananap. Bisan pa niana, unsay ebidensya sa mga evolutionista sa pagsuportar sa ilang pangangkon nga mopili ang natural selection ug liwat sa pagpatunghag bagong espisye. Ang brochure nga gipatik sa 1999 sa National Academy of Sciences (NAS) sa Amerika naghisgot bahin sa 13 ka espisye sa langgam nga maya nga gitun-an ni Darwin sa Galapagos Islands nga karon gitawag og Darwin's finches. Sa katuigan sa 1970, gitun-an sa mga tigduki-duki nga gitumalan ni Peter R. o B. Rosemary Grant sa Princeton University kini nga mga maya. Og ilang nadiskubrihan nga human sa usa ka tuig nga hulaw sa isla, ang mga maya nga tag-as og sungo nakalahutay kaysa mugbog sungo. Sanglit ang pagsusi sa gidakon og porma sa mga sungo mao usa sa pangunang mga paagi sa pagila sa 13 ka espisye sa mga maya. Kini nga mga kaplag hinungdanon kuno kaayo. Ang brochure sa NAS nagpadayon. Gibana-bana sa magtiayong Grant nga kung maghulaw ang isla ka usa sa matag na pulo ka tuig, usa ka bagong espisye sa maya ang posibleng mutungha sulod lang sa mga 200 ka tuig. Apan wala hisguti sa brochure sa NAS nga sa mga tuig human sa hulaw, ang mga maya nga mugbog sungo midaghan. Nadiskubrihan sa mga tigduki-duki nga sa dihang nausab ang klima sa isla, ang mga maya nga tag-as og sungo mas daghan sa usa ka tuig. Apan sa ulahi ang mugbog sungo mauna po'y midaghan. Sila nakamatikod usab nga ang ubang gituohan nga lahi kuno nga espisye sa mga maya nagunayay pagsanay o nakapatunghag liwat nga taas-taas og kinabuhi kaysa ilang mga ginikanan. Sila miingon nga kung magpadayon ang ilang pag-unayay ug sanay, kining duha kuno ka espisye magtapo nga mahimong usa na lang ka espisye. Usa makapatungha pagayod ang natural selection og bug-os bagong espisye. Sa mga tuig nga milabay, ang evolutionistang biologo nga si George Christopher Williams nagduha-duha kung mahimo pa kana sa natural selection. Sa 1999, ang evolutionistang si Jeffrey H. Schwartz misulat nga ang natural selection tingali nakatabang sa mga espisye sa pagpasibo sa nag-usab-usab nga kahimtang aron mabuhi apan wala kini makapatunghag bug-os bagong espisye. Busa ang Darwin's finches dili bug-os bagong espisye. Kini mga maya ra gihapon. O kay kini nagunayay man pagsanay, kaduha-duhaan ang pagklasipikar sa ubang evolutionista sa usa ka espisye. Dugang pa, ang nahimo sa kasayuran bahin ni ini mga langgama, nagpakita lang nga bisan ang iladong mga akademiya sa siyensya, naghatag og may gikilingang ebidensya. Kabakakan 3. Ang fossil mao'y ebidensya nga may nahitabong kausaban pinaagig macroevolution. Ang brochure sa NAS, nagihisgutan ganiha, naghatag og impresyon sa mga magbabasa nga ang mga fossil na bato nga mga tanom o mananap nga nakaplagan sa mga siyentipiko mao'y igo ng ebidensya nga tinuod ang macroevolution. Kini nagingon, daghan kaayong nadiskubrihang mga liwat sa pagsanayay sa isda ug amphibian, sa amphibian ug reptilia, sa reptilia ug mananap nga susan ug sa mga liwat sa amo nga tungod niini lisod matino kung kanus agayod nahitabo ang kausaban gikan sa usa ka particular nga espisye ngadto sa lain. Kamatuoran. Makapatingala ang mapangahasong komento sa brochure sa NAS. Ngano? Ang evolutionistang si Niles Eldredge miingon nga walay makitang ebidensya diha sa mga fossil nga may anam-anam nga kausabang nahitabo. Kundili, jutay o wala gayoy kausabang nahitabo diha sa kadaghanang espisye pinaging evolusyon sa taas kaayong panahon. Sa footnote, bisan ang pipila ka fossil nga giingon sa mga tigduki-duki nga ebidensya kuno nga tinuod ang evolusyon, kaduha-duhaan gihapon. Tanawa ang panit 22 ngadto sa 29 sa brochure nga The Origin of Life, 5 Questions Worth Asking, nagipatik sa mga saksi ni Jehovah. Balik sa parapo. Karon, ang mga siyentipiko sa tibuok kalibutan nakakalutog nakalista naghilabihan kadaghang dagko o gagmay mga fossil.
Daghang tigpanukiduki muuyon sa gipakita niining daghan ug detalyado kaayong record nga ang tanang bangunang grupo sa mga mananap kalit lang nanungha ug halos wala mausap. O kining mga espisye nga kalit lang nanungha, kalit usab na nga wagtang. Pagtuo ug ebolusyon. Pagtuo nga walay basihanan. Nganong daghang iladong evolusyonista mo insister nga tinuod ang macroevolution. Ang prominenteng evolusyonista nga si Richard Lewontin, prangkang misulat nga daghang siyentipiko motuod dayon sa wala ka pamatud-i nga pangangkon sa siyensya. Kay ang ilang hunahuna siraro sa pagtuo sa material nga mga butang, imbis sa espiritual nga mga butang. Daghang siyentipiko dili motuo nga posibleng dunay intelihenteng tigdisenyo, kay sumala sa gisulat ni Lewontin, dili gayud kami makadawat nga dunay maglalalang. Bahin ini, ang sosyologo nga si Rodney Stark gikutlo sa Scientific American nga nagingon. Mga 200 ka tuig nang giduso ang ideya na kung gusto kang makabato panghuna-huna nga sama sa siyentipiko, kinahanglang dili ka magpa-impluwensya sa relihiyon. Siya dugang miingon nga sa mga universidad nga nanokiduki, ang mga siyentipikong nagtuog Diyos, nagpagkahilumlang. Kung mutuo ka man ugali nga tinuod ang macroevolution, kinahanglang mutuo pod ka nga ang agnostiko ug ateistang mga siyentipiko dili magpadala sa ilang personal nga pagtuo bahin sa ilang eksplanasyon sa mga nadiskubrihan sa siyensya. Kinahanglang mutuo ka nga napatungha sa mutasyon ug natural selection ang tanang matang sa kinabuhi. Bisag ipakita sa usa ka siglong panukiduki nga wala kayo'y bugos bagong espisye ang napatungha pinaaging mutasyon. Kinahanglang mutuo ka nga ang tanang linalang anam-anam nga nausabigan sa usalang kaginikanan. Bisan pag ang mga fossil klaro kaayong nagpakita nga ang pangunang matang sa mga tanom o mananap kalit lang nanungha o dili kay anam-anam nga nahimong laing matang bisan sa paglabay sa taas kaayong panahon. Ikaingon ba nga kining matanga sa pagtuo gipasukad sa kamatuoran o sa kabakakan? Usa ang pagtuo ug ebolusyon mao'y pagtuo nga walay basihanan. Ani apay dugang impormasyon? Unsay imong tubag? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang microevolution kuno mao'y pamatuod nga dunay nahitabong macroevolution? Anong hinungdanon ang ebidensya nga gipakita sa fossil nga ang kadaghanang espisye wala kayo'y kausaban paglabay sa taas kaayong panahon? Siyensya ug ang asoy sa Henesis. Daghang tawo moingon nga nagkasumpaki ang siyensya ug ang asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Apan ang tinuod nga nagkasumpaki, dili ang siyensya ug ang Biblia, kundi ang siyensya ug ang ideya sa mga fundamentalistang Kristohanon. Ang uban kanila mo insister nga sumala pa kuno sa Biblia, ang paglalang sa universo gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw, mga 10,000 ka tuig kanhi. Apan ang Biblia wala magtudlo niana. Kung gitudlo pa ka na sa Biblia, nan ang daghang kaplag sa siyensya sa miaging usa ka gatos ka tuig, makapaduha-duha sa gipamulong sa Biblia. Gipakita sa pagtuon sa Biblia nga wala kini magkasumpaki sa nadiskubrihan sa siyensya. Usa ang mga saksi ni Jehova dili modawat sa gitudlo sa mga fundamentalistang Kristohanon, tong nagtuo nga ang pagpangalang gihimo sulod sa unong katag 24 oras nga adlaw. Ang mosunod mao kayod ang gitudlo sa Biblia. Kanusa nagsugod ang sinugdanan? Ang asoy sa Henesis gisugdan sa simple apan sa persadong mga pulong. Sa sinugdan gidalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Henesis 1:1. Daghang scholar sa Biblia muuyon nga kining mga pulonga naghubit sa usa ka buhat sa pagdalang nalahi sa mga adlaw sa pagdalang nga gisaysay sugod sa bersikulo 3. Lalom kining kahulugan. Sumala sa pasiunang mga pulong sa Biblia, ang universo lagi pang atong planetang yuta, naglungtad na sa wala pa magsugod ang mga adlaw sa paglalang. Gibanabana sa mga geologo nga ang yuta naglungtad nag 4 bilyones ka tuig. O gibanabana sa mga astronomo nga ang universo naglungtad nag mga 15 bilyones ka tuig. Kinibang ilang nadiskubrihan o tingali ang mga kausaban unya sa ilang pagsabot sa edad sa yuta o sa universo nagkasumpaki sa giingon sa Henesis 1:1? Wala. Ang Biblia wala maghisgot og eksaktong edad sa mga langit o sa yuta. Ang siyensya o ang Biblia wala magkasumpaki. Unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Kumusta ang gitas-on sa mga adlaw sa paglalang? Literal ba kining tag 24 oras? Mao kanay pagtuo sa uban kay ang magsusulat sa Henesis nga si Moises nag-isgot sa adlaw human sa unom ka adlaw nga paglalang ingong sumbanan sa siliman ng igpapahulay. Busa ang matag usa ka adlaw sa paglalang mao'y literal nga 24 oras. Nahiuyon ba kini sa giingon sa Henesis? Wala. Ang Hebrehanong pulo nga gihubad og adlaw mahimong magpasabot og lain-laing gitas-on sa panahon
dili lang 24 oras. Pananglitan, sa nagsumaryo bahin sa pagpanglalang sa Dios, gihisgutan ni Moises ang tanang 6 ka adlaw nga paglalang ingong 1 ka adlaw. Dugang pa, sa unang adlaw sa paglalang, gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, apan ang kangit-ngit iyang gitawag nga gabii. Genesis 1:5. Dinhi, bahin lang sa 24 oras na yugto ang gihupit sa terminong adlaw. Usa wala gayoy giingon ang Biblia nga 24 oras lang ang gitas-on sa matag 1 ka adlaw nga paglalang. Nan, unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Walay giingon ang Biblia. Apan ang mga pulong sa Henesis Kapitulo 1 o 2, nagpakita nga taas-taas na yugto sa panahon ang nalangkit. 6 ka yugto sa paglalang. Gisulat ni Moises ang iyang asoy sa pinulungang Hebrehanon. O iyang gisulat kini sumala sa pangnantaw sa tao, dinhi sa yuta. Kining 2 ka punto o ang kamatuoran nga ang universo naglungtad na sa wala pa magsugod. Ang mga yugto o mga adlaw sa paglalang, makatabang sa pagsulbad sa daghang isyu bahin sa asoy sa paglalang. Sa unsang paagi, ang pagtuon sa asoy sa Henesis, nagpakita nga ang pagpanglalang sugod sa unang adlaw, nagpadayon hangtod sa usa o kapin pang mga adlaw nga misunod. Pananglitan, sa wala pa magsugod ang unang adlaw sa paglalang, ang kahayag sa naglungtad ng adlaw wala pa makaabot sa yuta tungod tingali sa bagang panganod. Sa unang adlaw, kining bagang panganod, anam-anam nga nanihag ug ang jutay nga kahayag nakalapo sa atmosfera. Sa footnote, sa asoy kung unsay nahitabo sa unang adlaw, ang Hebrehanong pulo nga gigamit para sa kahayag maoy or, sumala sa komon nga pagsabot ni ana. Apan sa ikaupat nga adlaw, ang pulo nga gigamit maoy maor nga nagtumong sa tinubdan sa kahayag. Balik sa parako. Sa ikaduhang adlaw, ang atmosfera nagkatinaw nga nakamugnag hawan tali sa bagang panganod ug sa dagat. Sa ikaupat nga adlaw, ang atmosfera nagkatinaw pagayod hangtod makita na ang adlaw ug bulan diha sa kalangitan. Genesis 1:14 hangtod 16. Sa ato pa, sa pananaw sa tao dinhi sa yuta, ang adlaw ug bulan makita na gamay. Kining tanan anam-anam nga nahitabo. Ang asoy sa Henesis nag-ingon usab nga ang atmosfera nagkatinaw na sa ikalimang adlaw nanungha ang bak-an nga mga linalang sama sa mga insekto ug mga langgam. Ang asoy sa Biblia mahimong sabton nga daghang gipanglalang sulod sa matag 1 ka adlaw o yugto sa paglalang nga anam-anam nga gipanglalang imbis sa usa lang ka higayon nga tingali ang uban nagpadayon hangtod sa sunod pang mga adlaw sa paglalang. Sa footnote, pananglitan, sa ikaunom nga adlaw sa paglalang, gisugo sa Dios ang mga tao sa pagdaghan o sa pagpuno sa yuta. Genesis 1:28 ug 31. Apan kini nga hitabo nagsugod sa sunod pa nga adlaw. Balik sa parabo. Sumala sa ilang mga matang. Ang anam-anam ba nga pagtungha sa mga tanom ug mananap, nagpasabot nga ang Dios nagamit og evolusyon sa pagpatunghag ng kalidades nga buhing mga butang? Wala. Ang record larong nagpakita nga ang Dios naglalang sa tanang pangunang mga matang sa tanom ug mananap. Kini bang orihinal nga mga matang sa tanom ug mananap, giprograma ng daan nga makapahiangay sa nag-usab-usab nga kahimtang sa kinaiyahan? Unsa may kinutuban sa usa ka matang? Walay giingon ang Biblia. Apan kini nag-ingon nga ang buhing mga linalang midagsang sumala sa ilang mga matang. Genesis 1:21. Sa ato pa, dunay kinutuban ang gidaghanon sa panagkadaiya sa usa ka matang. Ang mga fossil o ang modernong pagpanuki-duki nagpaligon sa ideya nga ang matang sa mga tanom ug mananap wala ra kaayo mausab paglabay sa taas nga panahon. Sukwahi sa giingon sa mga fundamentalista, ang Henesis wala magtudlo nga ang universo, lakip ang yuta ug ang tanang buhing butang diha niana, gilalang sa mubong yugto sa panahon nga pipila lang kalibo ka tuig sa miagi. Hinunua, ang giingon sa Henesis bahin sa paglalang sa universo ug sa pagtungha sa kinabuhi dinhi sa yuta nahiuyon sa dili pa dugayng mga kaplag sa siyensya. Tungod sa ilang pagtuo sa teorya sa filosofiya, daghang siyentipiko dili motuo sa giingon sa Biblia nga ang Dios mao'y naglalang sa tanang butang. Apan makaiikag na sa karaang basahon sa Biblia nga Henesis, si Moises nagsulat nga ang universo dunay sinugdanan o nga ang kinabuhi hugna-hugna nga nanungha sulod sa mga yugto sa panahon. Sa unsang paagi si Moises nakakuhag impormasyon nga nahiuyon sa siyensya duulan sa 3,500 ka tuig na kanhi.
tungod sa usa ka katuohang eksplanasyon. Ang usa nga dunay gahom ug kaalam sa paglalang sa mga langit ug sa yuta, naghatag kang Moises og kahibalo nga tukma sa siyensya. Nakahatag kinig lig-on na pamatuod nga ang Biblia inspirado sa Dios. 2 Timoteo 3:16. Apan tingali, makapangutana ka kung importante ba gayud nga motuo ka sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Tagda ang makapakumbinser nga mga rason kung nganong angay kang motuo. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay kasagarang sayop na ideya sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang? Nganong talagsaon nga ang Biblia o siyensya nagkauyon sa daghang punto? Importante ba kung unsay imong tuuhan? Sa imong hunahuna, doon na ba'y katuyuan ang kinabuhi? Ang evolusyonistang si William B. Provine nag-ingon, ang atong nakatunan sa evolusyon dakog impluwensya sa atong pagsabot sa kahulugan sa kinabuhi. Unsay iyang konklusyon? Wala gayoy katuyuan ang kinabuhi sa tao. Palando nga kung unsay gipasabot niya ng mga pulunga. Kung walay katuyuan ang kinabuhi, nan walay kapuslanan ang imong pagkinabuhi gawa sa paghimog pipila lang kamaayong mga binuhatan o tingali sa pagpasa sa imong mga gene ngadto sa imong anak. Ini kamatay nimo, ikaw muhunong na sa paglungtad. Ang imong utok na may katako sa paghunahuna, pagpangatarungan, o pagpamalandong kung unsay kahulugan sa kinabuhi, mahimong usa lang ka aksidente sa kinaiyahan. Dugang pa, daghan ni adtong nagtuo og evolusyon nag-ingon nga walay Dios o siya dili mangilabot sa mga kalihukan sa tao. Bisag asa pa ni ana, ang atong kaugmaon mahimong magagad na lang sa mga politiko, mga magtutudlo o mga lider sa relihiyon. Kung hugman sumala sa nahimo niini mga tawhana, ang kagubot, panagbangi o korupsyon na naghatag og kadaot sa katilingban, dili gayud mahanaw. Kung tinuod pa ang evolusyon, murag duna kitay katarungan sa pagkinabuhi subay niini nga panultihon. Mangaon kita og manginom, kay ugma kita mga matay. Unang Korinto 15:32. Sa kasukwahi, ang Biblia nagtudlo, anaa sa Dios ang tukuran sa kinabuhi. Salmo 36:9. Makahuluganon kaayo kining mga pulungan. Kung tinuod ang giingon sa Biblia, ang kinabuhi aduna gayoy kahulugan. Ang atong magdalalang adunay mahigugmaong katuyuan alang sa tanang mupili sa pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Kanang kabubuton naglakip sa ating kinabuhi diha sa usa ka kalibutan nga walay kagubot, panagbangi o korupsyon o wala usay kamatayon. May maayong katarungan ang milyon-milyong tao sa kalibutan sa pagtuo nga ang pagkahibalo bahin sa Dios o ang pagkamasinugtanon kaniya makahatagayod o kahulugan sa kinabuhi. Kana nga pagtuo dili hinanduraw lamang. Klaro kaayo ang pamatuod. Ang kinabuhi gilalang. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay imong tuuhan? Nga kita mitungha pinaaging evolusyon o nga kita gilalang? Anong kanay imong tubag? Unsa ang pipila ka maayong katarungan sa pagsusi sa basihanan sa imong pagtuo? Katapusan sa brosyon.